Okay. So ayan guys, ilot ako guys. So please subscribe my channel po. Ayan. Gilot ako kay madam. So please subscribe po. Part 2 ni siya guys. Malik Banku.
Nasa ka dati? Ah, Kaya Gigi Mang.
pala eh. Pag-uuna na to. May tao dito, Asperla. Oh, nanay. Wala lang, nay. Kuha ka, nay? Ara, nay. Sunod na, nay. Asa mag... Ay! Ikaw rin, ha? Ako ni. Pinahog niyo ikaw? Ako na ni. Ako nan eh. Ako na ni. Tingin ko. Ah. Ako na ni Diyot. Pinahog, customer ba niya? Asperla niya? Dahil na tayo. Patno. Ah. Niya po na mo? Wala. Wala yung lakaw na yun. Karon, may gumanaan eh. La! Lakaw ka? Ban ka? Wala takay. Ah. Kapakuan lang, pantalon lang. Ay, napakuan. Pag-adjust ko. Oh, media. Ano yan, nay?
Kano, Jess? Oh. Lagyan sa ano. Bata kaya mag-internet ang mga lang.
Bukas niyo naman diretso. Hmm? Ay, kopya.
Okay?